Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Sa pikas linyasan sa Inayawan Police Station si kasamang Arnold Bustamante atong gisundan pagbalik mga higala kining isyo labot sa 16-year-old in town nga minor de edad nga gidunggab niadtong gidunggab patay no niadtong Sabado mga kaigalaan pastilan Ginoo ko atong nga balikan si kasamang Arnold Bustamante to karon sa Inayawan Police Station. Yes, kasamang Arnold. DYHP RMN Report. Sa mga Tornero Field, baguhan pa na hinabi si Police Senior Master Sergeant Jeffrey Gutwal karong buntaga ilang i-file ang kasong robbery with homicide patok aning tulo o laing pangduha nga at large sa mga Tornero Field nga mga minor nga nagidadog 16 o 15 anyos nga magsuon. Onya kining natanggong ron din sa Inayawan Police Station ang si Jeter. Sa kapili de Jeter? Wala. Onya katong duha magud ka sa mga Tornero Field nga mga minor gidala na sa City Social Welfare and Services. Aha. So katong duha wala na ito tunad sa CSWS. Oo. Unsa man ang minor maoy ni cooperate at tunod or kanang usa din ha nga 22 years old? Ang dong kisa may ni surrender pagkuan na time. Ikaw? Ako. Ikaw yung pwede matapos akong wala lang katong sa kalinya kay magputol-putol ning linya ka sa mga Tornero. Yes, okay, standby Nold. Atong balikan og tawag ang pikas nga linya day kay murag nagputol-putol ang pikas nga linya. Atong tagay pagtagad mahigala kadtong mga minor de edad nga kini ang may mga suspects ani mahigala kay kining nga namatay minor de edad 16 years old. Ang nagpatay sa mga higala gitabangan man nila mga sukitig paminaw allegedly mga minor de edad sad pero nag-lead ani dili minor de edad. Straight to the point. Katalig pagtagad mga kaigalaan paita ini sitwasyon na so mao ni mahigalay na hitabo na to milabay nga Sabado taon no. Usa ka scholar mga higala ning bataa nangandoy ra ba tawo mahimong engineer apan gidunggab og namatay murag miangkon man tong minor de edad nga dili magikuno tulis ang ilang tuyo lan paligla ra kuno ilang tuyo gyud paligla no onya mura og nagkakuanay sus murag sakit kayong paminawon alang sa ginikanan dili gini nya nay kontra papaita no labisa magtinarong ka bitaw man nga maglikay na lang gyud magtinarong ka sa imong kinabuhi pero mahasuroy ka ng lugar mahasumo ka ng mga lugar nga wagi kay sa paliglahan lang kagkalit mga sukid dig paminaw mo nay pait. Kana bang mga wailingaw nga mga tambay diha mga kaigsunan namarigla ni mga higala unya namatay man tao ning ilang gipaliglahan. So atong balikan okay na ba si kasama Arnold wala pa atong balikan may higala to sa may Inayawan Police Station karon mga kaigsunan kay iyang gisusi dito so kaso may higala of course no robbery with homicide ang mahitabo ani nga kaso nga gipreparar sa atong kapulisan. Unya ang katong mga minors gikuha na mahigala sa CSWS kining City Social Welfare and Services or CSWD no City Social Welfare and Development to nagikuha na mahigala kay minor de edad man no pero tan-aw ni mga kaigalan pilabay mga edad ani nila kay taralon gyapon ni mga sukin tigpaminaw kay kini mga bagsik kini mga bataana onya makaluluoy in town tong biktima mahigala inosente in town mga suking tigpaminaw. Atong balikan si kasamang Arnold sa dugang report. Yes Nold. DYHP RMN Report. Balik diri sa akong namatunan sa may Inayawan Police Station. Atong may nabiron si Jeter Tabura. Ikaw mo surrender diri sa police station.
Surrender ka rin sir, plano na tayo mag-impisangan ba? Kaya nakita mo ko. Pero kaila mo ato mga Sa GC na. Nakaila na, doon na sa police station, nakaila ko. ano nagkailaman mo, ano kauban mo sa GC? Lain ng lang ang pandog kaya kung tuloy mo nito kayo naman po bayad pa ba? Nga. Mo to, idol na kong bayad. Wala na makakuan kayo ng kagugot na dito sila. Surrender ni mo diri imong gitugan ang tanan. Kita ka nga sila nag Sila. Wala na sir. sa minitira gid atong biktima Ang managsoon sir, sa mga minor. minor. Asa man to sa Kakabangkalan daw. kapangkalan sa Madawi, Wala sa kanta. sa Talisay. Wala po sige ko na Twitter. Kato mga panahon na asa man sila nag-standby. Ito sa Skywalk. Ako, ninaog ko sa Skywalk. Kaya ako may naguna dito. Yeah. Yan, nabot sila ba? Sa ka nga pag naog ani bata sa sakinan no niya nagbaktas o niya gitsugat kaning mga bata. Kuan, kita ko ng lakya nga, nagdagan ng nagdagan ba patong ari sa kuan. North of South dito. Moto gidagan din ato katong suon. Nagdagan ni bata o niya sunod ko na ni mga suspect. Sunod ni O niya nga kung sino sunod na ito mo. Kato, nanalo. Ni kuan niya ni uslak mo. Sa kukutsin. Kung sa may plano aton ta, tulis to o parigla? Nagpulis mo lang ato nila kay. Kung sa may okasyon ato mga panahon. Di rin naman ko nakabaw sa police station nga. Katong lakya kay kuanan kay ito nga nang kuan ba, binuhatan ni kayo. At hindi pwede ka makapanda ni Jacob? Dieter. Pila edad nimo Dieter? 24 ato ni. 22. So ikaw kanang wa kay apil ani, ang imo ikaw lang nakasaksi. Oo. Unsa may trabaho nimo Dieter? Wala ato ni. Wala kay trabaho. Wala pa. Oh, kini ni ang wa po ka mag-eskwela. Wala. Ang imong ginikanan asa man na magpuyo sila? Naaga din siguro. Sa Bulacau? Oo. Taga Bulacau ka? Sa bugo sa namin nagapang sa Bulacau. Taga Bugo dito sa norte? Taga-asa gyud ka Dieter, taga-asa gyud ka? Taga Bugo City sir. Bugo City. Unya ngano ni abot man kas Bulacau? Kaya naman ako magpapa nagtrabaho sa kuan tambayan. So naay mo magpapadit sa bawas tambayan. Pila man mo kabog igsuon? Pat. Upat mo, ikaw mo'y kinamagwangan, ikaw kinamanghuran. Nagwangan sir. Kinamagwangan ka? Pila may edad sa mga manghod? May kuan sir, city of City. Oo. So nakas Bulacau magpuyo? Okay. Asa man dapita ka ng community school or dito dapita sa may basketbulan? Sa Siwak sir. Ha? Siwak. Sa Siwak dapit? Okay. Unya, kanang alas 11 sa gabi nakakita ka ining maong krimen, alas 11:40 man to nahitabo katong maong pagdunggab, no? Okay. Oo. Nganong diha man ka sa Skywalk anang panahon na? Nakoy ka kuan sir, nakoy ka sa bayot sir ba? Nakay kasabot nga Bayot sir niya. Wala nang lang na bayon kay tungo na nitabo. Nagdinaternay man niya. Gidagan na sa gugapil na baratol ba? so diha mo nag-abot sa kanang Skywalk sa may Bulacau? Yes sir. Kinsa may gikasabot nimo ani? Bayot sir. Ha? Bayot. Bayot? Okay. O sa maning bayot, imo ning higala? Dili sir. Na kanang kuan sir ng bagat ba? Taon sa? Magbagat ra mi ba? Magbagat ra mo. O sa may katuyuan nga magbagat man mo ng alas 11:40 na sa gabi Namayot kay sir. Kinsa may kauban nimo na mayot? Si RJ sir. Asa man ni si RJ karon? Nanas sa PWD. So kauban mo ni RJ katong minor de edad? Nag-abot mo diha sa kuan, nag-abot mo diha sa police station, no? Si RJ mo imong kauban di ay. Yes sir. Pila may edad aning RJ? 16. 16.
katong usa ka minor de edad kinsa man to kisaingan adto? Si Prince Lucky. Ha? Si Prince Lucky. Okay. Mo po to namayot po to siya. Yes, sir. So tulo mo tanan nga nag-uban og pamayot. Oh. Pila may edad adto ni Prince Lucky? Wow, kabaw, sir. Minor gihapon to. Minor gihapon. So kamong tulo nagsabot mo nga mamayot mo. Yes, sir. So diha mo nag-standby sa babaw sa kananaang skywalk. Oh, nanaog may kaya na naman ang bayot. Oh, okay. So kamong tulo sa barkada mo aning tulo. Oh. Oh. Kini ni ang ngano nagkabarkada man mo aning tulo? Tungod daw kan, sir. Kana si Prince Lucky, sir. Silingan nga na. Silingan mo. Kini si RJ silingan sad mo. Dili, sir. Diin mo nagka-amigo ani niya nga ikaw man 22 anyos naman kanya kinis na mga minor man ni silang edad nganong nagka-suod man mo ani nila. Kanang kwanter, dila sa kanang skywalk, sir. Aram naman sila sambayan niya. Aram to kumagpalit tag sudaan sa hay. O anharap po ka magsambayan, anharap po ka magkuhan ng palitag sudaan. Oo, so wala na kay trabaho, ang imo lang din ha nga kinini ang imo lang pangita din ha ron o doon na kay kwarta-kwarta kanang mamayot ka mo na magkakwarta-kwarta ka. Okay. Kining bayot taga-asa man eh. Wala ka ba tagasan na, sir, ang mamayot naman niya, sir. Oh, so kinini ang unsa man ni dunay parlor ning bayota, maestro ni nga bayot o sa may iyang negosyo nga makabayad siya. Okay, kabaw, sir. Pero kaning kadaghan na mo na namayot din ha, dili ni unang higayon. Kung naigayon ako na ako, sir. Unang higayon mo nakakuyog. Oh. Pero kini si Kuan, RJ o si Prince Lucky, pirmi na sila mamayot. Wala ginana, sir. Unya, taga-asa man yung bayota, ang inyong kontak. Wala ka bawat, sir. Dira naman na sa ubos sa skywalk, sir. May tambay, di dool ba? So inyo nang gitiksa na bayot nga anak mo mag-abot. Wala, marag nangita po ng Lucky ba? O nangita sad, so anak mag-abot na idi ay sa skywalk. Wala ginana ako, sir. Oh, so ang imo karon nga kinini ang pag naog atong usa ka lalaki taon kadtong 16 years old mo to nakakita mo wa mo ilabot sa imo nang giingon mo to nakasaksi lang mo kay tungod diha mo sa area. Yes, sir. Kining bayuta nga imong giingon na kinini ang mo na ni suki na ninyo. Dili, sir. Wala pa dyan na mo gigamit, sir. Wala pa may gagamit, sir. Oh, kay niabot man mo anang lugara. So ang kauban ikaw ra gyud si RJ o si Prince Lucky kamong tulo. Yes, sir. Kadtong duha ka buok nga managsuon, unsa man to kauban to ninyo mamayot sa to sila? Dili, sir. Dili to na mo kauban. Oh. Okay. So kinini ang kinsa may kontak sa bayot, ikaw o si RJ o si Lucky? Kinsa may dunay kontak? Wala may kontak sa bayot, sir. Atong bayot, sir. Ganilingkod na doon sa skywalk, sir. Nga mo gidool ba? Kaya kanang mamayot niya ba? Pila man kabuk bayot? Usara po. Usara kabuk ni inyong tabangan di ay og usara. Pilihan nga ba? Kinti pilion. Pilian mo. Pila man po ko hatag sa bayot? Wala gyud minagastorya, sir. Tong wala to. Oh. So wa mo magka-istorya pero sa unang higayon, sa una pa nga kuan, dili na permirong higayon nga mag-standby mo dinha. Naanad mo standby dinha. Pagsara kayo magtambay ra, sir. Pagsara. So maura pong bayota to ang inyong ikasabot dinha o napay laing bayot? Wala, sir. Wala to, sir. Maura kay kanay magud mangutana ta ngano naabot mo anang lugar alas 11:40 naman sa gabi eh. Ngano nangabot man mo dinha? Gikan ni sa cancel this one Diin man dayang disco ani panahon na. sa Riverside. Riverside. Oh. Unya nag-disco dito mo nanggikan mo sa disco mo ni anha mo anang lugar. Oh. Oh. Pero kamo nga kauban na bisag mga minor de edad naman ko na yung mga tato mo. Ikaw naman kay mga tato kapod. Naabot. Ikaw ning naitato sa agtang? Yes, sir. Unsa man naitato nimo sa agtang? Unsa may gibutang nimo diha? Bandana rin, sir. Wala rin ito, sir. Nganon di man sa agtang nimo gibutang ang tato? Ano sa tato sa agtang na to, ni? Ha? Ano sa tato sa agtang niya?
Oo. Unsa may tattoo niya sa agtang Lord? Kuan heart man ni ora sorry klase ko. Ha? Danay grupo sa mara. Dili na grupo. Ito to bak. Nganong sa agtang man ni magipatato gyud? Kay plano man ako kami nga. Ako pabot nga naong bab. Ako punon taning lawas. Punon nimo imong lawas og tato, may imong plano. Oh, unya kini ni ang kadtong duha nga mga minor de edad putong duha, diin man to salagikan sa disco sa to salagikan? Disco din. Disco nya. Okay, akong kauban ako. ha? Katong kauban ako. Si RJ o si Prince Lucky kamong kuyo gagikan sa disco, no? Oh, gigikan ni discoan. Sige. Kadtong duha ka mga minor de edad sad nya mautoy nagdunggab sa imo nakita. Umuto nagdunggab sir, kung nakita sir. Gitabangan nila tong usa ka lalaki katong 16 anyos og dunggab sa duha. Ang parang ni dunggab sir, ang nagsuon gani. Kuyo ba ba po? Diin man to gikan tong managsuon di ay. Gikan putos disco? Gikan na sa store sir. Okay. Kini ni ang pag naog adtong kuan sa to gikan sa jeep, gikan sa Minglilya ni naog tong kuan. Niya tong 16 anyos diya sa may skywalk, no? Sir. Nakita ninyo kay kamo man kuyuga. Ang pasangil na bas pulis kamong uban na gyud 5 mo. Pero matod nimo igora ka naka-witness. So sultiin na lang mi unsa man ka to kay naka-witness magka ka. Pag naog ka sa jeep gisugat nila dayon? Wala ako kapag na sir. Nakita ra ko nga nagtagtana pa tong ari sa pan ba malag na sa ikat yung naswaon ba ingon pinangan. Kita na ko nagdagan siya. Oo. So pag dunggab kakita ka. Layo na sila sir. Dito na sa City Harbor may tabuya. Itagan ka bang katong kuan. Katong kapuan. Dito na ngayon sa ilam sa Skywalk. Pero ang gitapukan sa mga pulis di man sa kuan, itong tapok ng mga tao kay namatay di man sa ubos gyud sa Skywalk. Oh, dito na ni buno nga laki sir, nagdunggab. Oh. So dito na lupog katong namatay, katong gidunggab. Yes sir. Okay. Kini ni so nakita nimo na naog sa jeep diya sa may Skywalk na naog. Sanahan sir. Sonahan dito sa may City Hardware. Dili, padong ali sa Tambayan Food Park. Okay, unya pag pero dito sa gidunggab dapit sa may City Hardware. Oh, Tubangan. Tubangan yan nidagan sa padong sa Skywalk mo na. Oh, kay gitunod niya ang katong dunggab. Oh. So man diha sa nalupog sa ubos sa Skywalk. Oh, yes sir. Oh. Kining kalakiharon kay lahi man ang nakuha nga report sa mga pulis kay kamo man kunong ubana pero tungod lagi kay naamo ng lugar rapod anong panahon na maapil gyud mo ibisigar ani kay nganong diha man mo anang lugar rapod nga naa di ang krimen na hitabo maapil mo ka suspect. Inyo lang yung tubago ni. Tubago ni sir. Oh. Inyo lang tubago ning puntuha. Yes sir. Oo. O sa man mga barkada naman ikaw man gud mga 22 anyos kay mga barkada 16 anyos mura ba og lain hinuon ning kuan na ba mura ikaw may nag-leader hinuon mapasinginlan ka ani nganong isugot man ka nga kini may mga barkada nimong mga minor de edad Magay na sir. Nga ako dito sa police nga. Ako ko nilitira na yung grupo ba. Ako doon nag-isip nga ayaw pagsaba. Okay. Kanang namay katong usa ka si RJ o si Prince Lucky nagpakita man gud og kanang chat god sa Messenger nga nag-istorya mo nga may tungod anang butanga. Wala na nagpatan ng butanga sir. Lain ko ito yung conversation. Oh. So makita man do naman sa Messenger kuno dito nga nisulti man gani nga pariglara ang tuyo. Pariglara ang inyong tuyo kuno. Wawa pa na na sir. Wawa ka ba pa na nga nagpat siya? Wa ka kabasa pero ka nakahibaw ka na nga Wala pa din nagpatan na sir. Akong gipat yung tintlaki. Lain man. Oh. Na niya nga. Kita ba may tabo. May pa mo surrender nilang eh. Para mo witness pa. oo. So mo yung gitsat ni mo. Nga mo surrender na lang ta kay kita na ba ta sa hitabo ana. Kay lahi man yung gitugan sa pulis kay gi-interview sa pulis to narbaron sa CSWD mo lagi ka may maduot hinunan ning kalakiya. Susulti na lang ka sa tinuod ni tanan. Unsa man kamong kuyuga ana alas ha? Ano to sir? Gisan kinanawan tinod. Oo. Pero mo gamit mo og kanang kwan suyop-suyop sa mo na panagsa. Dili kayo sir. Dili kayo. Unsa man inyong gamiton gid nga kwan kanang kwan marijuana ra or shabu or
Sa mga drugs sa inyong gamiton? Wala, sir. Ha? Wala. Yung ka mo, suyo panagsa. Kuwan, sir, kuwan. Drugs. Unsa man nga kasagaran gamito ninyo? Kanang shabu or kanang kuan lang? Tambal sa ubo? Kuwan. Pasamayngan? Pasamayngan? Shabu na to ni. Shabu? Oh. So, pero panagsara mo gamit yung shabu? Katong panahon na, kay ikan mo disco, nakagamit mo ito? Wala, sir. Wala mo kagamit? Wala. Madalagsara mo makagamit? Unsa may inyo ikagamit ka kasagaran? Gabi o adlaw? Adlaw. So, adlaw mo magamit, yay. Pero kini si RJ o si Prince Lucky, kamong kuyuga o mo suyop og shabu, kamong kuyuga ani nila. Barkada gyud mo ani nila. Dili, sir, wala mi nagkuyog ano, sir. Wala mi nagkuyog jam. Wa mo magkakuyog. Ang kuyog lang magpamayot. Pero og magsuyop, lahi-lahi mo. Wala, sir. O, kanang lugar ako sa Bulacau, daghan may suyop ko din na dapita. Asa man katig suyop, kanto sa ubos, padong sa basketballan o padong sa community school. Asa ka tigsuyopan? Asa ka tigsuyo? Bulacau rin. Sa Bulacau ra. Kanang Bulacau, nasuito ko ng Bulacau, kanang kapuyo man ko diya. Asa man dapit, ngadto dapit sa ubos, kanto basketballan or dili dapit sa taas sa may community school. Dito sa ubos, sir. Sa babaw? Ubos. Sa ubos, kanang padong sa basketballan? Dito. Oh. Okay. Unya, kini ni ang pasakangan mo kasaron, katong duha ka mga minor de edad, nga moingon ka nga, wa pa madakpi, mo gito nagdunggab ko, no? Natin nagtunggab ko, wata maguwang. Pagwang, kini ni ang, nga na hibaw man ka nga managsuon to sila? Direct station na nananabawan, sir. Nga managsuon to? Mga minor de edad po to sila? Dito, sir. So, unsa may nakita dyan mo, Kwan, ang usa may ni gunit, ang usa may ni dunggab, or ilang gitabangan to dunggab? Ang usa ka dyan, sir. Person daw to, sir. Ha? Person daw kayo to. Oh, unya, so kung makakita kag balik ato mga minor de edad, makaila ka nila. Makailan ako, sir. Ganang, sir. Oh. So, kini niya, kung saan naman kakadugay ang nagpuyo na sa Bulacau? Ang, sir. Tulo na kabuan, sir. Tulo ka buwan. Mayon tato naginahinan takag pangitag trabaho diha aron nga makatabang-tabang kas ginikanan. Kay 22 na imong edad. Okay. Nakasuway na kag panarbaho o wala pa? Kaya na, sir. Asa man ka nagtrabaho? Wala ko ba ito, sir? Construction, sir. O kay kuan man kanang 22 years old naman ka nya, wa naman ka mo eskwela. Oh. Oh, sige Nord, kana Nord, kana tay oras Nord. Kita man to ingon nga nilupok ang pangalan. Kita man to. Ito nilupok. Kanang na vulgar na pangalan pa kasi nagtira. Jan? Kasi Jan, mo ka mo diri. Jan. Okay. Katong duha ka magsuo na to ni Rafael. Mo to'y ningon nga nilupok niya ang pangalan, hadlok siya nga mapriso. Oo. Ipangita ang cellphone nga ipa-dispose na kay pasigurad nga mahibawan ang ilang limutan mo nga dapat ng posisyon ang cellphone. Oo. Doon ang police ato ni Rufil kay di naman mo reply no ang inahan atong biktima panihon diri sa station kay i-file na niya ang kaso karon adlaw kasama ato ni Rufil. So atong panawagan tong inahan o katong ginikanan ni Kwan, ginikanan taon sa 16 years old. Ginikanan ni Jerome Istan nga panhaon karon sa Inayawan Police Station kay para ma-file na ng kaso within today kasama Arnold. Kay doon pa may mga hinuon nga mga papilos kasama ito ni Rufil sama sa affidavit. Ilang hinuon karon adlaw para nagkarong alas 12 or karong alawon ang takna sa hapon. Higpit na rin ma-file ang kasong robbery with homicide. Aside na lang sa iyang agtang tato Lord, bidan sa banan ko ana oy sa agtang pagigibutangan tato. Asa man ang uban tato niya ana? Ay kuan kasama ito ni Rufil sa iyang duha ka bukton. May mga tapo ganitong mga dahon-dahon tingali niyo. Dapat siya nga paa kasama ito ni Rufil. Oo. Kung magod ka ng na unusual sir ba magka-amigo ka ng mga minor de edad niya, ikaw mo ay 22 years old na mauna ron niya wa na mag-eskwela ni, wa na magtrabaho, so mapasingin lang gyud ka ano naman po ka ng lugar mo nang makuan gyud Arnold.
Pinauda, diyan dama sila group chat ko, batot pa ni Gutwal nga kung dili sila magkaila o kauban gyud. Tanong nga doon na sila group chat silang lima. Katong group chat Mga evidence tuwa dito sa minor, to sa minor nga cellphone nod ang katong ilang kwan. sa minor. Mo lagi wala to ma-update to minor kay gikuha na sa CSWD. Pinauda kasama to Rodero Phil. Ato naninuntan ang pagpasaka ng kaso karon adlaw ngadto sa korte. Gikan diri sa Igawan Police Station, Arnold Bustamante, Tata Carmen. Radyo mo nationwide. Salamat kasamang Arnold Bustamante sa imong report atong tagapagtagad mahigala ning kwan, no? Mo gamit lagi kay ni man kwan day. Nganong abot mo ana kay mamayot? Mao na imong panginabuhi ng mamayot ka nga kwan ka. Kanang kwan na ba? Kanang kung inanang pwede man ang kanang mga estudyante to high school bitaw day mo pay pagka kwan, mo pay pagka mat ni mo kabuot lang nga kwan. Magkakwarta ka na. Pero inanang kwan na kabida. Anong mo maghapon ay sus Ginoo ko. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata RMN, radyo mo nationwide.